Ang karaang pulong mga igsuon Cebuano Binisaya, ilha og sayri ang karaang pulong karong adlaw, ang pulong nga matnguni. Ingon atong Ginoong Kristo sa ebanghelyo karon, matnguni ninyo nga di mo magtamay sa usa nini mga bata kay ila or iya ang gingharian sa langit. Makadungog ta sa mga tigong sa pagmatngon ha. Nga natang ang mga nanay sa una, nanay nato sa una, mga tatay nato sa una, mga saba, pagmatngon. Ayaw ipagawa sa pikasdunggan ni ahong sugo. Ang pagmatngon. Pagmatngon means or matngoni means timan remember or bear in mind. Nga na itong matigwang sa una, kana bagong na sila isugo, na sila pahimangno, na sila itudlo, di sila moangay kaya balik-balik kay puol man good po. Muna pa ingog matngoni, timan inculcate in your mind, bear in mind. Muna po sabot og matngoni. Pag matngon gani, ayaw paghangahag, ayaw kalimti, kanunay hinomdumi. Muna matngoni. Sa itong kinabuhi, daghang mga butang kinahanglan natong matngunan. Una, matngunan nato ang mga balaod sa Dios. Ikaduha, matngunan nato ang mga balaod sa gobyerno sa atong katilingban. Ikatulo, matngunan nato ang mga maayong tambag sa mga tao nga suod sa atong kinabuhi, atong pamilya, mga higala, mga suod sa atong pagkatao. Matngunan nato ang ato nga mga mahinungdanon nga mga baruganan, kinahanglan natong barugan sa kinabuhi. Ato mga prinsipyo nga subay sa unsay maayo, unsay matarong. Ang pagmatngon bililhon sa kinabuhi. Kay ang tao nga kanunay magmatngon mo na mga tao nga responsable, mga tao nga kasaligan, o mga tao nga angay himuon nga mga leader sa katilingban o sa simbahan. Matngoni, pagmatngon. Sayri ang karaang pulong.